O na. Tiket sa Minas, ma. Nagsisigay balas din ako. Kaya na. Nagbayad. Ay. Yes, bro. Kasi magpadilimig balas. Tao. Muna yung buhato nila raw. Nila tamukan nila sa balay. Maghimong balay. Tikas. Oh. Tao. Kisa na magpadiliver. At tumatik. Oh. Balas nila sa kong bato. Si Burdi ang mukuan. Muhakot. Muna tikas balay. Si Pelo Extraordinary. Oh. Pusing. Oh, dura. Kareg nang dumi karibabi be. Para dili na ka madto sa tindahan. City lang kon. Tidak mo city ka. Katambalas. Oo. Kulay ko. Storya mo ko di mo ng number nga among hatag sa imo. Ini kay mo bilang ano ini. Oh, now kita na magpadiliver balas. Oh, pusing. Record ba? Yes. Sabi na, nag-share kayo balas. Dahil balay yung trabaho din eh. Subscribe na mo kay deliveran mo. Kasi si Birne, Ano, storya. muna yung pantay ako. Si Monticelio. So, subscribe lang ha. Kung isa na pagpadiliver balas na ako, balas yun na ha. Di sa kuyota. Si Burde ka na ng muhakot. Wala gambo balas mo. Balas. Burde. Dami na pare na basta isul sako ba no. Mato na. Bord, ikaw na ipakiwala, Bord. Pasingot ba pasingot. Sa gulay ito, ulo. Oh, subscribe na kung sa'yo istorya ako. Balas. Oh, dahil mo yun, kamalay. Sige, subscribe mo sa balas. Ano yun mag media pre? Sabi niya ito, uli mo pa, 5 days ka pura. Si Ma. Pues palit na dito. Pagkita ba? Wala dai ko na sa media. Uli, pagkitaan pa. Kapoy ng order lagi, di manangan ta. 5 days kisira ba? Pagkita yung sa usin niya. Eh, mo po. Ote sample to ah. Oh, palit ito siya, tingmo, arabutin na nato. Okay. Siya lang, sakot-sakot, tingmo. Oh. Subscribe mo, kisa ito, mapagdiliver balas, balas, oh. Oh. Magtulak ko ron. Adlaw tinula o Sabi mo? oh. Iri